Sugda na ug mga adlaw ang tulo ka bulan nga closed fishing season sa Davao Gulf. Atong sayro ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, tumong niining mahatagan og higayon ang mga isda nga managko ug makaparaghan pa aron nga mas siguro ang igong supply sa isda nga gikan sa karagatan. Sa ika-11 ka tuig, subling ipatuman na sab sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 11 ang Joint DA-DILG Administrative Order No. 2 Series of 2014 nga nagmando sa matag bulan sa Hunyo hangtod sa ulahing adlaw sa bulan sa Agosto isip closed fishing season sa Davao Gulf. Sugod og mga adlaw Hunyo 1, ginabawal ang pagpanagat sa mga isda nga mao ang mga klase sa karabalyas, galunggong, moro-moro o borot og matangbaka gamit ang bag nets o basnigan o green nets o tapay-tapay o mga fishing nets nga gagmay o buslot. Apan ginatugutan ang hook o line fishing basta analay permits gikan sa LGU o dili baka sa B4. We must not forget that the Davao Gulf is a vital source of livelihood for coastal communities and a hope to diverse marine life. It is our duty and responsibility to protect and conserve these marine resources for the benefit of present and future generations. Ang sakayang pandagat sa DAB Farm Monitoring, Control and Surveillance mao'y magpatrolya agi pagpatuman sa closed season. Mutabang sa ang Coast Guard ug uban pang law enforcement agencies sa pagbantay. This year, we promise to intensify the conservation and protection efforts in the waters and coastal areas of Davao Gulf. Ang magmalapaso na mahimong mapriso sulod sa unong kabulan hangtod sa unong katuig o makamulta og 6,000 pesos pagkuha sa ilang mga kuha nga isda o pagkansela sa ilang lisensya sa pagpanagat. Dili ta mo sugot nga moabot ang panahon nga wala na gyud ang Davao Gulf og isda. Sara, sama sa naandan sa milabayang usa na kadekada doon na ginahatag ang mga interventions ang local government units igun man ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga apektadong mananagat sa closed season. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.